Mintras gasakay ko putput ba akong istoryahan ang driver sa putput atong katawanan ka ID 13 yang lipaya wa gid siya maboring siyang akong mga ipang istorya. Gingnan ako sa atong usa ka pasahero ba nga ni sakay og kanang bus ba napo siya kasakay nga madre nya pati niya ibuga sa madre gusto niya nga diskartihan gihangyo niya nga iyang panguyaban niya ni balibad mga madre kini ingon man ang madre nga di ko pwede kining makasala ko sa Ginoo. Nadugay nahadlok ang madre ninaog ang madre ninaog siya dito sa bisag wala pa kaabot sa ilaha niya perti mang hadlok ka niya siya kay naibugngit sa madre ipangutanan niya ang driver o nakaila ba sa madre niya ang driver niingon man ang driver nga og naibog ka sa madre adto sa sementeryo karong alas 11 sa gabi kay makita na dito nimo ang madre niya perti po niyang lipaya excited kay siya pag-abot sa ilahan dito pahuway siya din kapi-kapi nagpa-relax gusto siya magpa-kondisyon kay ato lagi niya madre ni alas 11 sa gabi dito sa sementeryo di parte niyang daigda pagkakuan a few moments later niadto din sa sementeryo niadto din niya dito kay gusto niya makita ang madre pagtanaw niya dito naagid ang madre gatalikod iya din gikulupugan gisyapol niya taman sa ginhawa niya patingit-ngita niya ang madre ni more ni gunit siya din ipasulod dito sa kuan niya pati ni lipaya niya pagkahuman niingon din siya nga parte niya katawa magkuan gingnan niya ang madre nga wa ka kailan ako nga ako to ang imong kasakay ganina sa bus niya imo kong giisnaban ibalibad ka nako di ka raw nakuha gikan ako niya ang madre ni katawa pod ang madre pagkatawa kay tingala siya patinda ko sa tingog ni katawa ang madre niya gihubo ang iyang sutana og katong iyang purong sa iyang naong pagtan-aw pati niyang kurata niingon din ng katong madre nga iyang gihilabtan niingon wa po kakailan ako nga ako mong driver ganina sa imong gisakyan driver sa bus perte ding bayuta di perte niya naunay siya sa iyang kabuang nakapamayot noon siya gahat mo to perting lingawa sa driver nga akong gisakyan sige katawa niya nadugay hapit nalimta ng akong plite pero nakahinumduman ko ako siyang gitawag giplitihan gyapon ako 150 niya ato pa mang sumpayan nila na pong istoryahan bitaw na ko siya kuan sakay na kulay potpot pagka human ako kaon riyan ng karinderya Sorsoros Plaza istoryahan na po na ko lain moto perting lipaya sa driver nga aking gisakyan sige katawa hantod ko to pag-abot sa ilaha sige ratog katawa nagisi nabungis-ngis sa tong baba ato wa mo ko ilaing lingaw sige sakay aning potpot niya magpakatawa gusto pong hatag og kwarta bisa ginagmayra kinabang namguyubang driver nga perting seryosoha gamugot ang naong niya dili mo katawa niya patin na mong laguta kay murag di ka malingaw sulay ka istorya tayon ra mo lantaw aning akong vlog kay aron malingaw tao nya mo tabang pud tag ginagmay o sahay na kwarta motong mga uban ng mga babae na ara silang balay pating gula sige ra panglaba tanaw pud mo aning vlog aron malingaw ta wala mo'y kalipay diha naguol mo nya wala mo'y ka istorya comment na mo diri aron diri ta mag-istorya sa atong social media nindot biya kay nga atong kinabuhi nga makakatawa ta pero ay lang katawa nga ikaw ra usa kay basig maalaan kag nabuang naka